Hello guys, good morning. Ninintay mga guys, mutabok ta dito sa may Pikastampi guys, kay tuwa dito ang among labasiro. Nausob ang porma sa suba guys, nilawom na pod. Wa ko kay bawa ni og asa na ning lawom og nabaw. Sus, Ginoo. Ay, Ginoo ko, law maman. Law maman ni intawan. Lapok. Ang bagong gibaha. Lapok kaayo. Awahin ako aning pagkatabuka guys, kaya nakatumod ng akong anak. Duha na ka anak ani guys. Hinay kay ko tabuk sa may suba kay lauman, lapos-lapok. Nakatumod na jud akong anak. Ato makita guys. Si Aladdin ang nag-una. O umaabot sab si Alvin. Kuman sa basyang ni guys sa Bagyo. Nanagat sila ni ini kay doon na naman sila mga paon diha sa taga guys. Mao na lang may ilahang gitiwas og taktak sa laod. Kaya ko wa managat si Alvin. Kaya ko wa managat si Alvin. Sa may tuwale. Berto. Lalit. Wa kay way paon. Walang pain. Bahaw to Bert. Dari pantalan. Ako po dito ko rin bahan matawag. Laom ana oh. Laom. Gaubog ito ko. Di nausob ang kuan sa dagan sa suba kay tungod sa pagbaha ba. Nalawom na. Saka kabuk-bukan. May suglanan. Diha. Diha mga pagi. Labas lagi. Bitaw ko nila nga na. Ginamos ra ba to ka Bertong paan? Walang ayo. Kapag tuloy kay haom. Sige naman, mag-ubog ra ka. Kasabaan niya ta. Ha? Uno, dos. Uno, dos. Kain ko 1/4 ra. Na. Kaya mo sakay, sige skusa. Sakay ato ka. Na. Sige laman dong. Labay ra ka. Unos man, oh. Ha? Na may unos. Mao to
Wala, puno as tubig, Bert, ah. Bert, kuha na, Bert, ag sako na punos tubig. Aja, busluti kay luoy. Linaw man. Nay, kuha, Alex. Alex. Linaw untaan. Pero ragal akong dagom, oh. Pila ra may sugilanon, guys. Sawa madugay ni busdak yun ang kusog nga ulan. Inay kay wa nay bagyo, guys. Di baha naman hinuon. Murag nabali ang istorya ba. Sa pagbagyo wa ka baha, pero sa paglabay sa ikaduha ka adlaw na nibulog na ang makusog nga tubig, guys. Ni mandar na ko niini nga ang sakayan dili ipasaka jud ni, guys, dili pa butang aning daplin kay basig itaba ni sa makusog nga bulog sa tubig na adto na ni sa lawod. Daghang kayong mga hugaw nga gikan sa kabukiran, guys, mga lago, no, mga baliungan, mga dahon sa saging, mga paluwa sa lubi, bisag sa mga kahoy, mga truso. Malipay lang po ko ani, guys, so doon na po mo dagsa dira sa amo ang baybayon kay kung mahimo, guys, ato ang gabson kaya aron mapuslan nato, guys. Pero gabok-gabok, pwede ra pod atong iali-ali ani mga bunbon madaman. Usa kay maning kamot lang pud ta nga ato jong mapa himusla na mga dagkong kahoy nga to sa bukid gayanod diri sa may baybay. Hadlok mo ni atlang tag baha, guys, aning tunga-tunga sa may suba. Baog mabuhi baka ta. Lawak kayo ang kadagatan, guys, sa tumakita, oh. Pero ang kalinaw, guys, gihatagan og mamsa sa baha. Kusog na kayang baha, oh. Magampo ta, guys, og dagkong kahoy maanod kay aron marpa himuslan namo dire sa ubos. Kay kasagaran jud, guys, nga ako ang dapat sa among balay mga anod nga truso gikas bukid. Kusog na kayo dagan sa tubig. Oh, bulingon na po niya ang among baybayon, ani. Ha? Murag naninuod man. Layo ramin nung umpod mi, guys, pero malantaw ra, oh. Kay sa lipod mamian ng paril sa ospital, oh. Layo rami ani, guys. Unya ang paril ana dito sa luyo mga dagko kaayong puthaw nga lagpad, mga bar nga puthaw. Mo nang makaingon jud kog safety mi, guys, kay ang ilang paril dia sa ospital
Murag gilibutan jud nagputhaw, gisiguruan da ng suba. Wait, continue ko ano na? Nakaputol na itong... Ati ko rin, nangapo siguro. Abot ang... Ja, pagamuna pa. Muslot, kundi ay. Dili de takalata sana og langoy ta na padong dito. Bert, Ulangoy ka ani. Ato ka manok ka sa tulay. Kaya sa ato ka kakaabot ato. atong hunasan. Mag-iraw malagi. Kamao mag-iraw lagi. Kamao mag-iraw. Oh, gulay ba ito rin? Nagulay dahil. Wa manggoy bawo dito sa bukid oh. Ah, bukid. Wa ko na bawo sa bukid. Wa manggoy bawo tong dagat oh. Bahara manggod na. Pabot nila ba? Hangin tani. Wa ko na bawod sa bukid. Natural. Di po lalim po ning maga jaw-jaw ani ay. Maot idang na. Karsay. Kamu kuno yaw-yaw arig lalim ba? Magkasayop-sayop niya dito pagpanulti ani. Tarantar ko kuan baha oh. Susto na saging oh. Yawan ba? Bawat sa bukid? Ana ka mataranta ka ng baha na sa ubay. Balik sa bukid. Arang tag-ingon nga. Ang baha ni balik sa bukid. Ano, sa to? Ang bukid ni balik sa dagat. Anang gawayan oy. Pero mga isda ra ba ani Bert kay usay aning daplin ani oh. Matay isda ka. Oo. Kasagaran jud aning daplin aning kuan mo dangob sila ng daplin. Hadlok mapugma. Buko na dato. Hadlok po na sila malungos at Bert no? Tan pala magbago yung tiil sa bigas to ko ni hawid silahon na. Topo yung luta. Kasagaran na ba ng baksan ana? Isang pagtagaan yung 5,000 na. Pagtagaan yung 5,000 lang yun to. Kaya lang. Kana to gari kamulok ka dare. Para to ares yo kare kunani di ka kapon to anto de patong tay kwanto. Tay dakon. Paano de gawas sungsungan. Jagay. Tagaan ka ko sa libo. Panangigi ang ikaw nulit na. To. Kuy kana ko nung tangigi. 5,000 padong magkastulay palagoyon. Bert. Oh Bert. Kana oh Lex. Kana ko nung pagpanubid Lex basta lubog ag tangigi na skilid. Ha? Panulingan na lingaw. Traffic saging yung kilit-kilit. Warag sagingan na. basta sa tangigi on idirata na. Ang kapto may lamig kahoy ba? Lugi kahoy. Aman. Tapit na ng taron. Mm. Tama ka na tao. Butong ko na kay. Basta. Ubi. Oh, kana dai. Yung pag wajan. Natuliran. Dili na kaayo. Dili na kaayo. Mugamot ka naman luod. Hindi sakit ra ba sa orchids guys ug matandog siya. Kung matandog na dyan na siya guys, di na dyan na siya. Gahin na dyan na siya ulian. Matod pas uban ang orchids. Kung matandog kuno, tuno katuig una kuno mabuwak ba tinuon ba pod. May istorya sa akong mga amiga guys. Ayay. Ayay. Amiga. Isura ay. Isura buhian ay. Agari. Lisod putag pangitag ihikot. Kalisod-lisod ta guys. Bisa magkalisod-lisod. Ato mang gusto.
Gauwan na pud guys. Gahapon ga baha, karon ga uwan na pud. Di ta kalakaw-lakaw ani guys kay gauwan. Wa po sila kapanagat si Bert ani guys kay way paon. Naminaw pa mis panahon guys kay galugdong gihapon. Anhirata sa atong mismong panimalay guys. Hoy, nganong niduaw mo na ha. Nga tuwara man mo dito. Gigutom na mo. Bisa gauwan na agad po manubire sa tubang oh. Pasensya na mo guys, ug marapilingaw na ako karong adlaw. Ug ako moingon guys, bye-bye.